Nailhan na ang duha ka mga minor de edad nga naghimo og pagpanghulga sa usa ka eskwelahan sa high school sa Talisay City. Lakip sila sa gipaatubang kang Cebu Governor Pam Bariccuatro. Ang report ni Femari Dumabo. Gawa sa shooting threat nga nadawat sa Talisay City National High School nitong July 5 sa gabi. Laing shooting threat usab ang nadawat nitong July 6 sa hapon sa laing eskwelahan sa Talisay City. Nadawat ang report sa Talisay City Police niadtong July 7 na. Apan bisan pa man, gibistigahan gihapon kini sa kapulisan. Og nailhan ang nagpaluyo sa threat nga mao ang 12 og 13 anyos nga mga tinun-an. Ato pag-imbestiga, atong kitan atong post, niya katong mga nag-react sa post o nag-comment. And then fortunately, we were able to trace katong mga nag-react, and then sa atong pag-interview is nag-angkon sad nga sila may post. Pasangil nila nga wa sila kaandam sa exam nitong adlaw, hinungdan nga gihimo nila ang threat aron way klase. Kay schedule ko ng isang pagkasunod adlaw. Sa itong mga ginikanan, no, kining pagpadako sa atong mga anak, magdepende gyud sa giyon sa nato pagpadako. I-monitor ang ilang mga activity, i-monitor ang ilang mga including sa ilang mga circle of friends, and then kung naatay mga kadudahan gibuhat ng anak, pwede ta maki-coordinate diha sa atong mga God focal sa barangay. Laki panduha ka minor de edad sa tulo ka mga minor de edad nga gipaatubang kang Cebu Governor Pam Bariccuatro niadtong Lunes, Hulyo 13. Ang ikatulo mao ang 17 anyos nga estudyante sa ALS. Kinsa nakuhaan og video nga nagdala og Batangas gawa sa ilang eskwelahan sa Carcar City. Kinsa nigo code sa iyang duha ka mga classmate nga iyang kontra. Nailog ang mga Batangas sa Barangay Tanud. Gihinabi ni Bariccuatro ang tulo ka mga minor de edad ug ang ilang mga ginikanan ug gimaymayan sa maayong buhaton alang sa maayo nilang kaugmaon. Inay nga motuodayon sa mga post sa social media. Samtang nagpadayon pang intervention program sa DSWD sa tulo ka minor de edad. Samtang padayon pang gipahugtan ang seguridad sa Talisay City National High School ug gawas sa hugot nga monitoring sa mga mosulod ug gawas nga mga tinun-an ug bisita. Mga ballpen lang nga transparent ang ipagamit sa Talisay City National High School sa ilang mga tinun-an. Samtang gihipon sa mga magtutudlo ang mga gunting ug cutter sa mga estudyante ug gihatag lang ato sa mga tinun-an kung gamito na sulod sa tasatag sa nila ka mga classroom. Ipakulita dayon ako dito sa akong mga teachers ang tanang mga mahait nga butang sama sa gunting, cutter, kompas ug unsa pa yung mga mahait nga butang. Kunya gipa-inspection sa nako sa ang ilang mga ballpens. Kinahanglan ang ballpen transparent, sama nga makita na to nga tinuod nga tinta ang suod diha. Kaya namin umang ballpen nga sirado di na makita nya uta kay bawo ang suod. Uhas diay sa murag ice pick. Samtang ang mga pulis ang random nga mobisita sa maong eskwelahan. Ang LGU mag-procure og 100 metal detectors to expedite checking nito kanang pasulod sa mga estudyante. Sa itong mga bata po, no, I know out of siguro sa ilang curiosity. Ato asang hunahunahon siguro nga ang pag-post diya sa social media is comes with it responsibility, you know, kay not only gamay nga kuan epekto mahimo, maapektuhan ang tibuok eskwelahan, maapektuhan ang tibuok syudad. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.